Di katingalahan sa mga nakakita, dihang nagkalayo ang usa ka bahin sa dagat sa Sibuto, Tawi-Tawi. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa video makita kining aso nga anaa sa bahin sa dagat nga nakuhaan sa kamera sa usa ka residente samtang milabay sila sakay sa ilang bangka sa bahin sa Sibuto, Tawi-Tawi pasado alauna sa hapon adlawng Miyerkules. Sa pag-zoom sa kamera, duna kini kalayo. Buot unta nila kining duolon apan nagdesisyon ang tag-iya sa ilang bangka nga gisakyan nga dili magpaduol alang sa seguridad sanglit de gasolina ang ilang bangka. Gisusin nila kini nga anaa lang sila sa layo una mihawa. Tinitingnan namin baka may mga tao sa paligid pwede rescue. Wala naman po kami nakita at saka yung bangka wala din. Matod sa uploader, posibleng usa ka bangka matud pa kini nga nasunog. Apan sa pagsuta sa mga personahe sa Philippine Coast Guard Central Tawi-Tawi, migula nga usa di ay kini ka container sa gasolina nga gilabay sa usa ka nakasakay og speedboat aron dili masunog ang gisakyan niini. Sa bale gasoline yun sir, tinapon ng may tao kasi na sakay ng speedboat. Kasi yung magre-refill sana sila ng gasoline. Ang kaso nag-spark siya na lumiyab yung kaya yung galon tinapon nila, nasunog na eh. Hinuon wala matud pay oil spill nga nahitabo sanglit gamay lang ang unod diini nga gasolina nga nasunog. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.